CTMS Ozamis magpatuman sa mga kausaban ug higpit nga polisiya batok sa mga nagmaneho nga nakainom. Gitutukan ni Leon Medallo ang mga balita. Anyang report. Alang sa mas epektibong pagdumala sa dagan sa trapiko sa dakbayan sa Ozamis ug pagpatuman sa tukmang penalty sa mga malapason sa balaod trapiko, sa interview kang retired Colonel Joey F. Ampong, anghid sa City Traffic Management Service kon CTMS ug City Human Resource Management Office kon CHRMO adlawng Lunes, Agosto 4, 2025, iyang gibutyag ang iyang plano sa pagpanguna sa implementasyon sa mga bagong kausaban ug higpit nga polisiya, ilabi na alang sa mga motorista, operators o mga drivers. Usa niini mao ang pagpahimangno batok sa pagmaniho o pagdrive sa mga pribadong drivers o motorcycle drivers, lakip na ang pagpanubag sa mga operators niini. Daghan kay mga mulo nga uban mga motorcycle drivers, lalo-lalo na kini mga tricycle nga magda-drive nga nakainom. This is like I just like to remind you to include the operators. Ayaw pa abuta nga tungod sa violation sa gihimo sa imong driver, mawala ang franchise sa imong motor. Kung adunay masaksiyan o makita nga driver nga nagmaniho nga nakainom, idasig ang publiko nga kini direkta dayon nga i-report o motawag pinaagi sa official hotline numbers sa CTMS 0917-180-9488. Pwede sila mo direct tawag sa mua or makikita sa mua, kami nang bahala. Basta ang amo lang nga kinahanglan makuha gyud niyo ang exact number. Bahala din na makita kisang drivera. Basta imbabawaan lang unsang number ug unsang orasa sila nakita nimo nga nakainom o nagdrive nga nakainom. Dugang pagpatinaw ang maong implementasyon maglakip sa tanang klase sa mga drivers sama sa tricycle drivers, motorcycle drivers, motorcab drivers o bisan kinsa nga driver nga masakpan o mahibaluan nga nagmaniho samtang nakainom. Saysay pa ni CTMS Head Ampong kung adunay mula pa sa wang balaod trapiko. Muhatag matagsikan chance pero once na violate na mo na, okay, for the first time wow lang na mo ang imong plate number, imong pangalan. Kay for the second time around, kung himuon lang yapon na nimo, there's no need of explanation. You have to pay the violation, the city ordinance. Iyang ipasabot usab ang violation nga may kalabutan sa pagsupak sa balaod trapiko, diin ang penalty ipahamtang base sa city ordinance o citation ticket nga dili bugat sa bulsa sa mga driver, ilabi na sa mga tricycle drivers. Kung unsa mga violation nato niya, kinahanglan ang ako lang pong gikuan sa atong sa CTMS na kinahanglan mapatawan nato sa atong city ordinance o citation ticket. Kanang mag-afford lang po ang mga tricycle driver, lalo na sa mga tricycle sikan. Dugang panini, si CTMS Head Ampong adunay proposed plan nga iyang irekomenda o isumite sa Committee on Transportation and Communications kabahin sa paghimog mekanismo aron masiguro nga makabayad gayud ang mga traffic violators. Dugang usab niya nga pagpatinaw alang niya tong dili makabayad sa ilang penalty sulod sa gitakda nga pitsa sa ilang citation ticket. Kung dili nimo ka makabayaran next month, kaya akong propose din nga there should be an percent additional. Limbawa, 100 ang violation. Within 3 days, bayaran nimo 100. Dili ka kabayad kay gibaliwala nimo ang citation ticket na to. Karon ini after 1 month, hintubo to. This is an additional income on our city. Kung akong propose 20%. Panawagan niya alang sa tanang motorcab drivers og mga nanag-iya og motorsiklo. Nanawagan ko sa mga operator sa tricycle nga tan-awon gud ninyo nga dili na makabaylod na inyong motor kay bising matingala po nganong dili mahirehistro. Kay mo na ako himuan og agreement or memorandum of agreement between the LTO and the Communication and Transportation nga inani pagsabot nga within 1 month kung dili makabayad another percent nga mo increase ang iyang bayro nun. Within 1 year kung di siya makabayad ang imbis ang 100
mahimo na sa kalibo. Ang maong proposed plan ni CTMS o CHRM o Head Joy Ampong ipresentar pa lamang niya sa umaabot niya nga meeting uban sa mga sakop sa konseyo apan iyang paningkamutan nga kini mapatuman aron magmatngon ang tanan ilabi na sa mga driver alang sa mas hapsay ug luwas nga kadalanan sa dakbayan. Alang sa Usamis, sorry, ako si Leoncio Medal. Salamat, Leon.